Pila ka mga Indians dinhi sa dakbayan sa Sugbo nang hatag og ginagmay nga mga pampabugnaw sa mga mangagi nga motorista sa kadalanan. Aniya ang ilang gibuhat nga pang #spreadkindness. Dinhi sa Maidan Virama na abtan namo kining mga sakyanan nga medyo nahunong sa may iskinita. Di ay to, nalangan sila kadiyot kay matag motorista nga moagi tunulan ni ining mga Indian og mga imnonon o juice drinks. Pampawala na lang usab daw sa uhaw tungod sa kainit sa panahon. Among nahinabi ang usas sa mga Indians. Matud niya, ilagayod kining himuon matagbuan sa Hunyo. Panghatag mga juice para sa mga driver o kaysa imong ganahanin ang pwede sa kay amo death anniversary sa among Ginoo karon. Mao na mo mag-budget mi dako para sa pang juice lang jud. Pag mahatag lang mi juice, pwede ra mo gawin nam pwede sa ginsa. Aduna sila'y upat ka mga sakyanan nga napuno sa mga juice drinks nga ilang giapod-apod sa mga motorista ni Antong Adlawa. Nagsugod sila sa pagpanghatag alas 11 pa lang sa buntag sa mga pasahero ug sa mga drivers. Dili ra usab ang mga motorista ang nahatagan kay hasta na usab ang mga namuyot haduol sa dapit. Sama na lang ni Manong Richard nga daw natambalan ang iyang kauhaw. Salamat sad. Dagan sa nalipay sa silang gibuhat sad. Ngara. Daw ang uban, ilabi na ang mga bata, pabalik-balik na gani sa pagpangayo. Hinuon may mga presensya usab sa mga barangay tanod aron ma-monitor ang kalihukan ug dili usab makamugna o grabing huot nga dagan sa trapiko. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.